Giuswag sa Kapitolyo ang tagal sa pag-require sa mga travel pass sa mga nagtrabaho nga gikan sa probinsya nga musod o gawas sa nakbayan sa Sugbo. Si Nico Serino adunay live report. Nico? Yes, Bob, inay karong adlaw giuswag sa Kapitolyo hangtod karong Miyerkules, August 12 ang deadline ini pag-require na sa work travel pass sa mga taga-probinsya sa Sugbo. Giauhag sa Kapitolyo ang mga nagpuyo sa probinsya sa Sugbo nga adlaw-adlaw magbiyahian paingon dinhi sa Cebu City, Bob, nga mo download ni application bali sa cellphone nga gikinahanglan, Bob, aron nga maka-apply sila og WTP o Work Travel Pass. Pinaagi nining WeTrace application, ma-monitor matud pa ang lihok sa usa ka tawo nga na-isyuhan ng daan niining WTP o Work Travel Pass. Mao ni ang ipresentar unya sa mga checkpoints pasulod sa probinsya sa Sugbo kung muuli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimay kining mga trabahante nga nagtrabaho. Gipahibaw sa Kapitolyo nga ang pag-uswag niining deadline hangtod karong Miyerkules aron nga maka-process pa ang ubay-ubay nga mga trabahante kay nagkinahanglan man ni og pipila ka requirements. Una ni sila maisyuhan sa ilang LGUs niining WTP o Work Travel Pass sama sa medical certificate, IDs, certificate of employment ug uban pa nga mga dokumento. Ang mga LGUs gihatagan ni sila og WeTrace portal aron sila ang mo-assess sa matag application sa ila unyang mga residente, ilang mga constituents kung aprubahan ba o dili. Gipahibaw sa Kapitolyo sa higayon nga iimplementar na kining WTP hingusga na unya og did-ana ang pagsudgawas sa mga tawo labi na gikan dinhi sa Cebu City musud sa mga lungsod sa probinsya sa Sugbo kundi sila makapresentar ning maong application kining gikan sa ilang cellphone sa WTP. Sa mga wala hinoy smartphone, Bob, gipahibaw sab sa mga opisyales kadunay option niini ang usa ka trabahante nga magbiyahen gihapon mamahimong moadto lang sila sa ilang mga municipal o city halls aron makapresentar sa ilang mga dokumento ug hatagan ni sila og kopya sa ilang work travel pass. Sa pikas bahin, Bob, sa lain balita nga itong nahipos karong hapon gipahibaw sa Cebu Provincial Government nga nag-negative sa RT-PCR swab testing si Cebu Governor Gwen Garcia. Niya itong miaging simana, Bob, August 6, human gyud sa kalihukan sa founding anniversary sa probinsya. Mipaubos ang gobernador og swab test aron kun masuta kun nataptan ba siya sa COVID-19. Sa maong adlaw gipahibaw ni Garcia nga ang iyang igsuon ang iyang manghod nga si Barili Mayor Marlon Garcia nataptan sa COVID-19. Mao nga mipaubos si Governor Garcia sa test aron nga matino sab kung siya ba sab mismo nataptan sa sakit apan negatibo ang resulta niini base sa dokumento nga gipagawas karon sa Provincial Health Office o sa Cebu TB Laboratory nga mao'y misusi sa swab sample. Kahinumduman, nag-uban ni ang gobernador o ang igsuon nga si Mayor Garcia niadtong miaging weekend sa launching sa mga tourism activities sa probinsya, particular katong all-terrain vehicle o ATV dito sa lungsod sa Barili. Sa miaging weekend sab ang gobernador na busy sab ni siya niadto sila sa mga isla sa Camotes aron nga pangunayan sab ang launching sa mga tourism activities ninitinguha gyud sa lalawigan nga mahingusog pagbalik og mabanhaw kining tourism activities sa mga kalungsuran taliwa nini nasinati karon nga pandemya. Bob, Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.